Usa sa mga nindot nga leksyon nga gihatag sa Ginoo kanato nining atong ebanghelyo nga kanabang dili ta unta dali nga ma-discourage. Tingay mong tupad na di ka daling ma-discourage. Kay kung tanaw nato upat ka klase sa yuta ang iyang gihisgutan, ang tulo pulos gyud dili maayo, usaray maayo nga yuta. Pasabot 1/4 sa atong paningkamot maura gyud successful. Ang pila may nahibilin 3/4 maoy failures. Kung sa ato pa ng 75% failures niya, 25% sa atong paningkamot mauray successful. Okay ra ba na? Okay ra? Niya ang kalibutan ra ba maro kay tanan. Bisan pagani og naa kay 75% nga success, adto katudluan niya haron ma-discourage ka, adto katudluan sa 25% nga failure. Murabag mas dali tang mo tan-aw sa bati og sa kakulangan kaysa magsige tag-appreciate sa mga positive aspects. Pero na imong anak eskwela niya, siging balik-balik sa eskwelahan. Pagtapos tuig nahuman ganyan tibok tuig, unsa man na nindot na dili. Nahuman gid ang eskwela ba tibok tuig nindot dili. Nya nahagbong mag-usa ka subject. Usa ra sa noon. Unsa man mo appreciate kaniya o mo yaw-yaw? Oy, klaro kayo mo yaw-yaw. Pero nang ako magkatawa magkay ko ng ubang mga estudyante gikan sa grade 1 hangtod gyud sa 4th year college, pasar siya. Pasar gyud tanan. Nya padong na siya motik sa board exam. Karon nahagbong man. Unsa man? Mag-uol siya o malipay? Oh, perting guula, perting yung problema ha. Ang uban pa gani, magdepresyon kay nahagbong sa board exam. Wa gid siya ka-appreciate nga pila ka book exams ang iyang napasar gikan grade 1 hangtod 4th year college. Pagkadaghanang exams nga napasar niya, kadto ra gyud usa ka exam, ang board exam mo iyang gitan-aw nga mo maghatag og meaning sa iyang kinabuhi. Pagkaluuyas klasihas tao ingon ana. Apra gud ninyo gud, di mo ka-appreciate nga naginhawa pa mo, di mo ka-appreciate nga makalakaw pa, sakto pa kaayos kaning lawas, healthy kaayo. Mag-uol gid anang kilay, mag-uol anang naang mga ngabil, mag-uol anang mga pilok. Kana na lang yung inyong daginoton. Mag-uol anang muputi ang buhok, nanay uban ang buhok. Wa jud ka appreciate nga at least wa pa ko mag-meningitis. Di ba? At least wa pa ko ma-stroke. At least kalakaw pa ko kana ra yung uban sa buhok mo na problemahan gyud kaayo. Kagamay ra gyud ana. Nakaroon gitudluan tas Ginoo. Settle on small success. Ayaw kabalaka, basta naalay gamayng success, okay na. Kay siya gani dinis kalibutan, purti niyang paningkamot aron tamaluwas, ang ending ra gyud duha ra gyud katao ang or tulo katao ang murag matawag niya success in his life. Kaysa nagbitay na siya sa cross, tulo na lang katao ang nibarog tupad kaniya. Si Mama Mary, si John, nga katong the beloved, o si Mary Magdalene man siguro do. O, more, ni adto dito. Pasabot, maura gito'y iyang loyalista. The rest,
nanagan, nagpaantaw na lang kay nangahadlok. Kanamang marutag biyaan sa tanan ba? Sigihan na lang tagsaway sa kadaghanan. Ayaw kabalaka, pangita o labing minus usa ka tao nga ni believe gyapon nimo. Gilinga imong tupad. Ing nanapay ni believe nimo karon? Nanapay ni tuo nimo? Napawa na. Way klaro. Mao na, ato mga politicians ay siging away. Unya, mamakak na lang sa danguban, siging pamakak, para lang yun mahimong successful ang iyang mga tumong. Siging pamakak, binakakay to the max. Unya, maglalis pa yun sa mga bakak. Hangtod na lang noon, ang tinuod, mura na lang sa bakak. Sige be, laing to, lingi sa imong tupad. Ina, pila kabuk imong gipamakak anang imong naong. Ina kanang imong naong ba pila ka buok nahimo nimong bakak ana. Daghan kayo. Sige tagpamakak aron lang gyud mahimong successful. Ayaw. Matod pa diri sa unang pagbasa gipili na tikang daan ingon si Jeremias, di man ko kamaong mosulti Lord. Insya ay kabalaka. Ako na'y muhatag nimo sa igsusulti. Tinuod, dumtan ka hapit sa tanan apan isangyaw ang akong pagtulunan. So kinsa may katapusang tao nga mutuo gyud nato og musalig nato ang Ginoo. Kung dili na ta mahimong kasaligan sa tanan, situit nga kasaligan kas Ginoo. Dili maguol ang Ginoo kung daghan kay tag mga weaknesses, daghan kay tag mga failures in life. Kanunay siyang nisalig nato nga there is one aspect or one moment in our lives nga makahimo gyapon ta pag-ingon, Lord, I will obey you. Mura ba katong maayong yuta ba? Ang maayong yuta man God, dili reklamador. Unsa man iya, mudawat lang. So kung daghan na kay tag mga failures in life, daghan kay tag mga kakulangan, don't worry. Padayon sa pag-ingon, karong adlaw sugdi pag-ingon, Lord, mutuo na gyud ko nimo. Di ba? Kung daghan kayong panahon nga sikag kadungog nga namaligya kog slat, wa jud ka mo palit. Ayaw ka balaka ing na Lord, karong adlaw mo palit na gyud ko. Nya mahimo dayon kang fruitful. Mahimo kang fruitful kaayo. Katubitang ako ning hisgutan sige balik-balik pagka elementary nako, daghan kay kog mga bati nga sa eskwela ba kay siging kasiro ana saway-sawayon lang ko nga bugo in town kaayo pag elementary, pero ning undang gani ko pagka grade 4 kay di gyud makaya ba kanang kapoy kay tanan sige eskwela nya sige lang gyapon tag ka zero. Ganahan mo na mo eskwela kanang wa jud kay ribbon, sige lang kag pakpak ini graduation, wa jud ka suway nga saka ka anang stage, sige lang kang pakpak, mamuwala mong kamot sige pakpak. Among classmate no uban saka kadaog naman na nagbitay na liog pati na bugatas gipang sawit dire, ikaw wa gyud kay usa ana kapoy sa doy. Ngaso ay mana mga bright man mo, klaro man na inyo mga naong bright man mo. Pero wa lang yung ko ma-discourage. Sige lang yung kumbate hangtod pagka grade 5 na, balik kong eskwela grade 5, 14 na akong edad. Gi-assign din ko sa garden. Okay na kayo. Fruitful na ko, kaya na naman ko'y garden. So, na ko magsigig suod sa classroom, kay fruitless man ko dito ko sa garden. Fruitful kayo. Pag-graduate, natauran yung kong usa ka book ribbon, Carpenter of the Year. Di ba? Amo to'y akong success sa akong tibuok elementary life, 1971 to 1979. Elementary na, 1971 to 1979. So, mahog og pila ka tuig, 8 ka tuig ang akong elementary. Imbis unom round dato, nahimong 8. Ngayon, niundang man kog 2 ka tuig.
Pero tungod atong maong success nga gamay kay istanan nga nabutangan kog ribbon, nadasig jud kayo kung mo proceed sa high school. Bisan pa man gibabagan kog maayos ako mga ginikanan kay lagi ang tao'y salig nya mo gasto na gud ini high school. Pero kadtong maong gamay kay success nga nagbitay sa akong diniani, nawa ra man gito, wa na man ganihan amutaasa na tong ribbon na to. Nawa ra man to kay pagdagan na mo ngadto sa bukid pagkagabi karton naman sa to, niya gibutangag dinagong, niya ngit-ngit, siging dakpanay, dagandagan, hangtod, gipaningot. Pag abot ako sa bukid, wa naman diri akong ribbon sa akong dughan. Ana, ang dinagong na malay nahibilin. Wa atong ribbon. Pero wa mawa ang akong sense of self-confidence. Nga, doon na gid ay success nga akong makabot. Mao eskwela din kog high school, napugos man sa tunako sila sa mama papa. So graduate kog high school, 5th honor, wing commander pagyod, kauyab pagyod dagan-dagan. So yahaya ato, pag-graduate ako college, commerce, accounting, magna cum laude. Yahaya karon perting ko suga mangulikta. Nya unsa man na success na dili. Pero na-discourage pa ko ato sus paita carpenter of the year gyud ang ribbon. O na-discourage pa ko mingo di na ko eskwela dako na kikustanan. 16 na akong edad pag graduate na ko og elementary, carpenter of the year gyud makuha. Kaluoy na ko. Wa ko ma-discourage. Yang usas wa na ko ba di usas na kapadasig na ko ato tungod kay gasigi kog ampo. Member na ko sa Legion of Mary, sige na ko Rosario almost every day. Unya kuha na gyud ba kanang nanagyud mo atubang na gyud ko Ginoo, musalig na ko sa Ginoo, mo ingon ako, Lord, ikaw ra gyud tag-iyas tanan. Ana, ikaw ra gyud makapausab aning tanan. Mo nang daghan kay mga tao nga nahimong successful tungod kay ni focus sila og nadasig sila sa ilang single success dili sa multiple failures in life. Don't worry about failures. Nga naman, part lang na sa atong paningkamot. Focus on success. Kaya ang Ginoo, kung hain ka nadasig, hain ka hatag sa imong kalipay, og ni-appreciate kas Ginoo tungod anang maong nindot nga gasa, anha sad kaniya diha pabungahon og maayo. Nagamit ba yan ako ang akong pagka-assign sa garden dito sa elementary pa? Unsa man to? Service. Kana bang alagad ba? Alagad. Hangtod karon nahimo gid ay nako tong asset ang pagsigig tanom, pananom, panindot dito sa garden, magsigig riprap anang mga bato, ana. Alagad man agod. Ana, karon tanawa. Unsa man ko diri, nangalagad? O wa? Kusga. Nya kamo, unsa man mo, nangalagad o wa? Kanang wa mo palit og slot, unsa man na, nangalagad o wa? Kung maka-appreciate ka sa imong kwarta nga gihatag sa Ginoo, ihatag gina, ipangalagad. Ako gitagaan man sa kog gamayng talento, graduate man sad kog commerce, gigamit na ako akong pagka-commerce, sige kog pamaligya og slot. Nya ako sang gigamit ang atong transparency dinhi. Ako sa nang gikwinta ang tanang nisod nga kwarta og bigawas na kwarta na atay accounting record ana, simple accounting records. Mao na maka-assure sad ko nga makapresentar ko og transparency and sincerity sa pagpadagan din his pagpangalagad. Di ako dapita na kaingon, Lord, salamat. Nya kung kanus-a man nimo hunong kining maong pagpangalagad, di na nako concern. Kay matod pas Ginoo, pwede kang mamunga og tag 30, tag 60 or 100. Pasabot siya'y magbuot asa padong ning maong bunga. Sa akong pag-alaga dinhi,
mo 5 years na ko karong August 6 mo 5 years ko. Mao na ni ang atong mga pipila ka mga bunga. Sa inyong tan-aw, okay na ba ning mga bungaha o kuwang pa? Nausab na tong simbahan, idako ang atong yuta, na natin natukod nga kumbinto, na pagitay cooperative diha nga tukoronon, sige patag process, niya nangausab ang mga kapilya, napay mga balay, 90 kabuk atong natukod, more or less, atong gihatag sa mga wagi balay nga kapuy-an nga tarong, napay mga parokya nga atong natalagaran, sobra na mga 20 ka parokya, o mga religious institutes nga ilang mga panginahanglan, nya naka-apil pagitag tukod anang Kapilinya di Fatima, di ba? Unsaman, okay ra na dili pa na okay, no? Let us be open to God, unsa pay iyang gamitan para nato hangtod kita malaya o mobalik sa yuta, magpagamit tas Ginoo. Muna ako moingon jud ko, magpagamit ra gyud ko nimo Lord, kung ganahan pa ka mo gamit nako. Sige, katapusang lingi sa imong tupad, ing na magpagamit ka, ay, nabuangon kita sa tanan, kusog kita manggamit, pero di kita magpagamit, labi na gid sa Ginoo. Magpagamit tas Ginoo, that is the source of true happiness. Manindog ta.